Hi, hello mga kabisaya. So, niyan ang sa mga itong drama karon, What the Style. Salamat kayo sa inyo makanunayon nga pag-uban, paminaw sa mga drama mga kabisaya. Sa patong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko subscribe. O click po sa notification bell para updated mo sa akong mga upload. Ina na to ilangan ato nang isunod ang mga drama, What the Style. Let's go. Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Catherine, ginaingon, kung pakaslan nimo ang babay, apil nas package ang akong pagkatao nga imong dawaton, o idedma ang sikin sa may mupugong. Mao kini ang nahitabo sa akong ginabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Diyan na bay? Bay, Well? Bayatan. Baling. Baling, nag-ikaw may Noel. Ay, baling ngalan ko. Kasilan kayo. Sabay lang. Ano man? Kaslan yun yung Catherine. Uy. Pakasla na ako na ba yung Noel? Oo, kalimatan. Bawa ka kung saan ba yan, Ha? Usum din na si Catherine day. Tikwis na siya. Daghan ang uyab. Naunsa mo ka, oy. Abi na dagag. Unsa nang daghag naong aksyon to kablaka ni mo, ana, oy. Lagi. Okay ra na, oy. Kung daghan sa uyab, proud kay ko, ana. Proud kay ko nga ako'y makaasawa niya. Uy, pakaslan ka ni Atan, Catherine? O ganang sarcastic ka nangutana, anak Michael, ha? Gisultihan ba nimo siya nga dili ka virgin? Ug ako'y nakauna nimo? Gisultihan na. Sure ka? Huwag mo sa kay labot ako, Michael. So, dili na unta ka angay mag-apil-apil ini, di ba? Tiyak ka na. Huwag laming ikastorya. Uy, sultis tanan sa Atan, ha? Kinsi nakauna, Catherine? Shit. Hilaptanon. Maayo kay may lalaki pa di ay nga anda mo pagkasal ni mo, Catherine. Doon na pagitahon, ma. O ka na mao si Atan. Hanala, sige. Pagminyo na mo. Aron mahimutang ka na o dili ka na magsigig laag. Di man ko pagkapugong di mo atan kung si Catherine mo minyuan. Pero bawi ka. May bawa na kastanan. Bahi na ng Catherine. Ayan akong gisultihan sa tanan, ana pa. Hasta ang mga lalaking nakaagi niya. Way gilimod na ko si Catherine pa. Mo ba? Pakaslan ko gihapon siya, bisan pa man sa tanan kong naibawan. Naigugma gyapon day kang Catherine. Opa, igugma kay ko na niya. Mo ba? Hala, sige.
Maamang kayo mong desisyon, nak. Ay basulay sa moabot nga panahon hatan. Huwes, O, Catherine? dili ko musugot anaatan. Ganahan ko sa simbahan takaslon kay gusto kong mupaso. Kay mo na akong gipangandi sa bata pa ko. Pero, Catherine, Ngano man? Ngano di ay daghang nipugong? O karon nagduha-duha na ka? wa man. Kung nagduha-duha ka, dili ko mamugos nimo. Huh. Parehas gid mo tanang mga lalaki. Nasuko ka? O kisa may malipay ha? Daghan ang nakahibaw nga magpakasal ka nako unya karon. It's a prank! Na-prank ka, no? Oh. Love ti ka, Catherine. Ikaw ang himuon akong inahan sa akong mga anak. Congrats, bayatan. Nadayon gida. Asawa na ni Mas Catherine. Kung dili na unya ka, ganahan niya. Ari siya ihatag na ako, ha? Ako rin ba'y nakaunaan ng imo asawa? Ano mo eh? Ay, wili ginang naong nimo. Bagal ka! Wa makauyon sa gisulti na ko, Michael, ha? Bawa din, ibi. Bawa! Wa ka imbitera. Ganun ni Ani man ka? Ngano day ni? Oh. Michael, liya ka? Uy, batasan ni tawa na da. Amo ning moment ni Catherine, ha? Ayaw ni Guba, Michael. Bawa din, eh! Gitubayan man nimo si Michael. Tanawa. Tanawa, oh. Na mauli hinuon ang uban natong bisita. Sorry kay Catherine. Wa ko makauyon sa gisulti na ko na. Lami abyan niya platahon, eh. Unsa di ang gisulti nimo, uy? Wa! Si Atan, naapagyapon sa gawas nagig-inom sa ubang mga bisita. Ay, duka na kay ko. Alas 11 nas gabi. Ug unang gabi karon namo ni Atan sa mong kaminyon. Unsa kung buhaton aron dili siya masuko nako kung naibaw siya nga si Michael ang nakauna nako og dili siya. Bahala na, total nakasal naman mi. Asawa na ko niya. Ug ako na siyang bana. Yan na si Atan ni Sud na. Magpakaroon inom ko na to. Ay, ato nga asawa. Swerte ka. Kaya gipakaslan ka. Balag dagang isyo ni mo. Pero gipakaslan magyabot ka. Dog ko sa kong lami nga asawa. Nito pa chikita na ako. Ini. Lami po niya ako asawa. Bisag kinsa ng lalaking na uyab ini. Naman ko mag-inom. Oo, mana. Naibaw ko, dagang kaguyab. Pero ako'y winner. Ako'y nidaog. Mahimot Kay pa. ako may imong nabana. Atan, di na ka magsigikis ko pa na. Naibaw ko. Si Michael kauna ni mo, ha? Kung di ka mamunong sa pagsigig sulti, anak mahimong karon dayon magbuwag ta. Buwag. Ipagkaslan ka kay lab, tika. Wow, girl! Nagbusyad-busyad naman lagi ka. Alangan, minyo na good ko, girl. Hoy, girl, nahibaw ka ba? Si Michael ba, murjog na buang. Nagsigilang gyapon siya panabi ay na siya'y nakauna ni mo. Da, pasag din na siya, uy. O, siya bitay nakauna na ako, pero wa ko niya pakasli. Alangan, ngano ko nung pakaslan ka niya, nga daghan man ko nung kag-uyab. Hilasa niya. Oh, Ma'am, Diyos ka na? Susod. kaklaro, anak. Sa pagtuon mo, drawing ni. Ataka, eh. Ako masiguro yung amahan na. Nabuang na ka? Si Atan ang amahan ani og dili ikaw. Uy. Ug ano ikaw man? Tuig na may gikasal ni Atan. Ikaw no unsa man ka uy? Huwag kay laing nahimo gawa sa pagguba sa mong panagtiayon. Mahimo ba, Michael? Undang na sa pagsige nimong dakot nako?
Sour graping na lang ng iyaha, girl. Kay dili man siya magkadawat nga ang babae nga love niya napunta mas lain. Love ko taon. Ha, bakak na, girl. Kung love pa ko niya, diyang iya kong nakuha, iya unta kong gipakaslan. Yung Georgiro mga kasawa eh. Dan, maka-jerjer ka. Siyempre, kay banati ka, pero labi sa ang tanan na tumbulingon. Di na ba yung kumakahimo kay dako na akong tiyan? Ay, uy, problema na. Maglaba ko. Sure? Yes. Humana kong laba. Nagdali-dali ka. Ka-Georgiro na nga ako. Ka-Georgiro na sa kasawa eh. Uy, nagpasa. Hinaya lang, ha? Huh? Karoon na pa yung si Manaha ko mga na. Ay, okay. Huwag problema na. Magmato nila. Labo ko no ang mabdos nga asawa nga Georgiro. So, po diyo, Lagi. ang so kalbasa. Sobra pa. Dali. Sobra pa sa Lapo ko tas kalabasa. Dili. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga doon nagihapoy lalaki nga nagpakasal og bidawat nako kinsa og unsa ko. May anak nami si Atan, lalaki. Liwat kay sa kumbana. Bago tumakasama ang kaagi ni Catherine, dinhining tulumanon. What's sa style? Nagpasalamat style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.